Diha Mimi. Nagluto pa ko. Kay nagluto pa ko og banana. Luto mi og mga vegetable for you. Dali uri feed mo. Kay buntag sayo, wa man tay lingaw. Magluto tag banana kyo. Og ang mga ering nagpundok pod. Kay ngano mang nagpundok ang mga ering? Pagkaon. Kay nangaon. Si Jabis pod kay daghan kay gnuka. And daghan pa and kaon po ay gani and banana kana hulog sa floor. Ang mga kanding. Kaon lang mo diha Mimi. Ayaw video ha.